Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Shirley, 25 anyos, single, may trabaho pero wa pagyoy uyab. Itago na lang sabang akong address. Kay basig mahibaw-an ko ani sa among boss. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa namatikda namo sa among bagong manager. Taas siya, gwapo, puti, killer smile. Pero, ayaw lang yun paduli. Aron inyong hisabtan, ingon ineng mga panghita po. Nakunot ay bagong manager, day. Og excited na gyud kay ko. Ano excited man ka? Pasig istrikto na. Ay, okay ra gyud kay ko na stricto, day. Ano man ko ng mga boss ko? Kanang mga manager ba? Dapat lang silang mag-inistrikto aron dili abuson sa ilang mga sakop. Unsa? Oy, day, dili na applicable sa tanan no, Shirley. Kay para nako, mas nindo pagyapon ang manager nga approachable ra. Ay, basta. Bahalag unsa na siya nga klase sa pagka-manager. Basta kay gwapo lang. Unsa? Kada bang, nindot sa atong mata matag adlaw ba? Kanang vitamin sa atong mga mata matag adlaw, Wala, boy. no. Ambot lang gini mo, Shirley. Lain man din ang bote mo ipasabot, oy. What if babae na siya? Lalaki ko uy. Hopefully gwapo. Oh, di wow. Ay, ni mo, Shirley. Kami niyo naman siguro ka, girl. Who knows? Siya na din akong the one, ang akong ikadayon. Kung gwapo gani, mo apply ko niya pagka-secretary. Unsa? Ala no, apply dayon. Naman! Amo mo man ka, oy. Apply dayon, girl. Oo, sa mga ay, gawat gani. Ilason. Manager, gyud. Oh, guys! Good morning! Welcome na to atong bag-o na atong manager, si Sir Andre! Oh, welcome, Sir Welcome, Sir Andre! Welcome! Gwapo lagi siya! Ilom, oy, Shirley. Di, asa naman to siya, day? Uy, di ba nga ko naman to siya dinhi sa kantin? O, bitaw. Mo bitaw atong kisundan. Ay, tara! Oh. Siya nang nadapit sa may cashier. Nagka-order na di ay, day. Dali, dali. Atong naulon. Girl, ayaw lang ko pa obvious diya. Day, kung may gusto ka, ipakita juda nimo. Unsa? Uy, uy, ayaw sad nang ipaklaro, oy. Kano sa pamanay ko magpakita motibo? Unya na kung maunhan na unya ko. Unsa? Yabaga ginmabayana ka, oy. Hoy, aminin. May pagkagusto ka rin. Oy, day. FYI. Hmm? Bisa gwapo na siya, dili na ko siya type. Sa? Kaya naman. Kagwapo na niyo. Kagwapo ra gyud ay ang atong apason anang mga lalaki. Ay, syempre, good. Apil po ang bulsa. Og ang personality. Ha? Hmm. Personality? Yes. Oh, mo na pito na. Gwapo. Nindot og barog. Taas ug sexy. I mean, dili gid kayo siya skinny ba? Medyo dakoon man siya. Dako ang iyang dughan. Pero, basig muscles na. Ang buot na ko ipasabot, ang iyang hygiene. Ha? Hygiene? Yes. Tanawar ko na iyang ilukanday. Nagbasa. Ha? O sa paglabay niya na to ganina, no? Katimahog yun ko, day. Mahog ilok, Shirley. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Type ko na gid unta kayo ang among bagong manager. Kay gwapo, taas, ug may built ang lawas. Paminaw na ako, nag-gym. Mao medyo dakon siya dughan og ingon man ang bukton. Apan, may usa ka nakapa-discourage na ko. O gusto na ko siyang tabangan. Unya, Unsa? O unsaon mo siya sa pagtabang? tabangan ako siya nga, masulbad na iyang problema. Ako siyang sikretohon sa pagsulti. Ano? Saan mo sa pagsulti? Imong ingnon nga, Sir, buo kagilok. Kailangan mo gamit kag deodorant, ana. Anya? Siya ba? Ay, sa bigla aday. Kanang pasambingay lang una ba? O baka ha?
Kung may okasyon, regaluhan ako siya, ana. Aron dili naman ni Maho og magbasa iyang ilok. Obvious na kayo yung gibahuan kag gid siyang ilok. Kay regaluhan ko na nimo siya gingon ana. Deodorant. Og bes, ngano di ay nga mag-effort man jud kaayo ka ana. Kay type lagi na ako kay siya, uy. Lumoy. Girl, good luck. Pag-must na lang daan. Unsa? Hoy, dili naman regarding sa atong trabaho ang imong gi-search diha. Sabi na oy mga pictures diha sa imong screen nga imong gi-google. Shh! Hala, about body odor, mga roll-ons. Nayabang na gyud ka, Shirley. Shh! Shh! Lagi ba? Hinaya lagi ng tingog ni mo. Gusto lang ko makatabang niya kay... Actually, naluoy na ko niya, Besh. Kay dili lang kay kita ang nakabantay sa iyang apan. Ang tanan na day din niya, uy. Di ganahan siyang presensya kay... Iyaw lagi ko, no? Hoy, babay. Ayaw lang ko no pag-focus sa angay nimong itambal anak niya, be. Kanang mga roll-on diha. Ang proper hygiene niya, day. Ha? Kay basin ba, sa long sleeve na, nga murag iyang gibalik-balik misulog. Ha? Diba? Mao man ang kulura ang iyang gisulob sa mga adlaw. Nya mura sa iyang gibalik ron. Ay, grabe siya, oh. Ganun kayo mong nabantayan, Jay. Yes. Basig maon ang baho niya sa ilok, day. Kay gibalik-balik niya sulob. Nya basin ka na sa iyang bugan, day. Laba pa ng baho. Kay basig nagbalik-balik sa na siya sulob sa iyang brief. Unsa? Ew! Pwede na no. Ay, depende sa kahugawan sa tao. Og paminaw na ako, girl. Ingon ana na siya. Kay grabe. Wag yun siya makabantay sa iyang baho. Ew! Hugawan gyud tingali na siya sa ila, day. Sa iyang kaugalingon. Besh. Basta. Andam kong tabangan siya. Sayang gid kayo ang kakwapo ka maayog barog sa among manager. Kay minus jud kayo yung bad odor. Og naluoy ko. Apan, wa ko mahibaw kung unsaon ako siya sa pagtabang. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, nganong may tao man gyud nga may bad odor? Kay naamang ko'y uban nga bisag wa pa mo gamit og deodorant, dili man ba og ilok og anghit? Ikaduhang pangutana, magbasa sa permi ang ilukan nga bahin sa long sleeve sa among boss. Tungod ba ka kay singtanon siya, mong manimaho gyud ang iyang ilok? Ikatulong pangutana, medyo nakabantay ko nga nag-gym ni siya. Tungod ba sab ka ana maong singtanon siya? O kaha, tungod kay murag nakabantay mi nga gibalik-balik niya pagsulob ang iyang sinina nga wa kalabhi. Ikaupat og katapusan. Naluoy naman ko niya. Unsa man ako siya sa pagsulti aron nga ma-aware siya siyang baho nga dili siya ma-offend. Unsa may dapat akong isulti o i-recommend niya nga products nga gamito niya aron dili na siya manimaho. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Shirley. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran re kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga worrying will never change the outcome. Mao lagi ug mawori ta mun getib na ta atong unahuna di na mo gawas ang atong endogenous opiates atong adrenaline. Tamlay ta. Damo rin on nga di na ma-realize ang gusto tong metabo sa atong kinabuhi. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Shirley, 35 years old, rather 25 years old. Taga Cebu City, single pa ni siya. Nga naa ni siya problema sa iyang manager ba to? Sumasa na bati na to ganina sa drama kay gwapo nga manager pero unsaon man nga
murag sa to laig baho na body odor no ako lagi pa ning kamutan ni Sher nga matubag na ko ni imong mga pangutana no so regards kamong tanan dinhi sa Cebu City ngadto sa mga nakadaog sa atong niaging eleksyon congratulations ug ngadto sa way swerte better luck next time no di man pwedeng duhay mayor di man pwedeng duhay gobernador usar man gyud no so laig mapildi so kan gud murag tennis murag boxing or whatever competition no usar mo gyud mo daog no di man pwedeng duha okay so regards mong tanan dinhi sa Cebu ag asa na to ako mga listahan sa mga taga Cebu pero ako lagi ning lakbitan og regards ning mga lagyo sa Cebu kay permi ni siyang maminaw sa tong programa mga taga San Francisco no San Francisco Southern Leyte bago ra bang kong ning uli dito mayong pagpaminaw sa mga taga San Francisco mga Ruben Gonzales Quezon Dagamni Tulibas Santisan Puguso sani Siklimi Maricel Isklimni sorry di kay ko balog mga Roxanne Dayok musta naman kada Roxanne ug mga taga Cebu City mayong pagpaminaw diay ni Joy Miller nabugula ko nang naila si Joy Miller ug si Panfilo Mandawi Adjaw Rakan Jaun Marajaw Karajaw diha sa Siargao Ma'am Juliet ug Frank Kamingi no musta naman murang atong Cloud9 diya sa General Luna. Nakana ko ng inyong lugar, no? Okay, unang pangutana ni Shirley. Nganong may mga tao man yun nga may bad odor. Kay naamang ko ko'y uban nga bisan wala magamit og deodorant, dili man baho og ilok og angit. Well, magdepende ra gyud na sa inyong hygiene, Shirley, no? Ang kini manggong bad odor, no? Naamang ko'y mga tao nga singtanon. Amo ning gitawag sa among pinulungan sa mga doctors og hyperhidrosis. Singtanon gyud, no, lamano kasi ang kamot murag gikan naligo. Pero bola gina singtanon napay uban nga dry po kay skin. So ang kining baho sa ilo sa asa man sa dugan o asa napit sa lawas tungod ni kay ang bakterya diya sa atong skin mo breakdown sa acid sa atong singot nag-breakdown sa ang bakterya sa atong panit mo breakdown niya sa acid sa atong singot and in the process mao nang dili na mayo baho no something to do with hygiene pod no pero may pugkang maligo pod daw no mandabon kag mga antibacterial soap or daghan mata mga antideodorant nga imong ipahay dia nakinipong usay atong panamit no atong panamit ining atong diet sa po na, no? Kay uban gani. Dito nakadto mo ko ng India. Pero lain gud sila baho gud kay ang mga Indian magod. Hilig kani sila mga sili kanang halang. So duol kanila murag di ka kasabot. Murag lain gud di para sa ato ba, no? So wa ko mag-lockdown na ni mga Indian na mga dato ra ba ni mga tawala. Pero na sila typical nga baho bitaw. Nga bisag kung saan ni magbutang og perfume mo gawas gud, no? So something to do with kanang hygiene, good hygiene, no? Manligo ka, manrapo ka regularly. Ikadong pangutana, magbasa sa permi ang ilukan nga bahin sa long sleeve sa among boss. Ibantayan gud mo Shirley imong boss da, murag imo siguro nga idol siguro no. Iyang imong crush no. Tungod ba ka kay singtanon siya maong manimahaw gyud ang iyang ilok so ako na nang gingon naay mga tao nga singtanon hyperhidrosis no manrapo siya taw sington na pod no iya ginang inunta sa iyang pagkasiya iyang pagkatao no so kung isang singtanon ka pero magbutang ka dihag something nga man-neutralize ang baho sa imong singot kay mo kuan ba ang mga bacterial organism no by using mga deodorants naghaman na over the counter mga deodorants na apoy mga bisagrag alcohol gani no or antibacterial soap or laundry soap pwede no para mamatay gyud bakterya dia no so mao na nga naagay mga tao nga singtanon no apoy mga tao pod nga kanang lain gyud og inunta baho ang iyang lawas bisag magbutang siya mga
something nga mga neutralize ni ana, no? Kini po nga tong pang pandamit po, kinahanglan limpyo po, no? Katulo pong utana, medyo makabantay ko lagi nga nag-gym siya. O mas mo explain na sa rason nga nung pirmi siyang gisingot kay mag-gym ka, magington gyud ka. Ngonya wala kay time nga mag-shower, mo dito nagkag-opisina, medyo naagay mabilin nga baho sa singot. Tungod ba sab ni maong sintanon siya o tungod ra kay murag nakabantay mi nga balik-balik na pug sulop ang iyang gisulot nga sinina ko no balik-balik. So siyempre kung buling na imong sinina ni mao nang singot gahapon nya pagkaugma maro po imong isulot, siyempre nagpabili ng daan ng baho plus ang baho nga bago ug ang baho nga daan magsagol na diha. So ang atong pangdamit kinahanglan mo pili tag mga sinina nga light cotton, wool, nabitaw ka na mo absorb og singot, no? Di po itong mga hamis, itong mga batik o ron sa diya kay muklaro ba ng singotan ng mga sinawon ng mga sinina. Something kanang soft nga mo absorb ang singot kung naamang gani, dili kayo maklaro o makadaghan, no? Okay, sunod nga pangutana. Naluoy naman gug niya unsa man ako siya sa pagsulti aron nga ma-aware siya sa iyang baho nga dili siya ma-offend. Unsa may dapat na akong isulti o i-recommend niyang products nga gamiton aron dili na siya manimaho. Kay lagang kitag mga product dili ko mo promote og anything, daghan tayong mga deodorant ointment diha sa market, no? Nga imo lang ikuan, nga imo lang yung pasumbingay nga sir, mga ang gining imong sinina ba nindot man ni siya, no? Pero pare-pareha lang yung color ang kada adlaw. But lang sakto ba na akong gisulti po, no? Ayaw lang pag na sir, wa makabagilis ba or mag nang imong sinina gahapon. Nga daghan siguro kag sinina sir nga pare-pareha color, no? Pero nindot pa siya, positive way, no? Ayaw lagi kanang down, no? Or imong insultohon. Kay imo ra ba ng boss basig muwada na kag trabaho nagkaugma. So nakasabot ka Shirley, no? Akong balikon na ay mga tao nga singtanon unya kining apple vinegar kanang suka o maka-neutralize na sa body odor, no? O kanang mga limon, pwede nang limon, oh? Lemon juice maka-neutralize po na makasinaw makaputi po na sa imong ilok kilikili kung bali itom kag kilikili magbutang kag lemon juice o pwede ra sa na, no? Pero kana mga inato mong nga pag-approach, no? Yan naman ta sa binago karon palit na lang dayag deodorant daghan kay na sa market, no? So hinauta kasabot ka sa speaker nimo Shirley dinhi sa Cebu City. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanonayon yung pagpaminaw sa among mga program sa Arman. Taas kita greeting dinhi sa atong lugar. So regards diay sa mga taga Montenegro Shipping Lines magbiyaan og Dumaguete ug Siquijor, please respect your passengers. Kay muragwa mo respeto dia. Nga saba ba ko gamay. Muragwa mo seminar dia. Okay, so from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak raman. Daghang salamat ug maayong adlaw.